Maayong buntag sa tanan. May buntag sa Ayo ang yun nga buntag kung kita magsimpa diha sa Ginoo kay ang atong kinabuhi gikan man kaniya. Ang atong ebanghelyo mga igsoon nagahisgot kini sa usa ka binhi nga gisabod or gipugas, gitanom. Ang atong ebanghelyo nga atong makita diri sa San Marcos kapitulo 4 bersikulo 6 nga nag-ingon diri. Unya mipadayon si Jesus pagsulti, ang paghari sa Dios sama niini. May tawo nga nagsabod og binhi sa iyang uma. May tawo ko mga igsoon nga nagsabod sa binhi sa iyang uma. Ang maong binhi mga igsoon mao ang pulong sa Ginoo og ang uma mao ang atong kasing-kasing. Kung kini itanom dinhi sa atong tagsa ka kasing-kasing, unsa may atong himuon para kini mutubo ang maong pulong. Mga igsoon nagaingon diri, unsaon man nato nga mutubo ang binhi nga gisabod o gitanom dinhi sa atong kasing-kasing nga mao ang pulong sa Dios. Atong kalimtan, atong kaugalingon mga igsoon. Tana, unsaon pagkalimot sa atong kaugalingon dikon nga malimtan ato atong ngalan, malimtan atong mga igsoon, mga kuwan. Ang gibot kasabot diri mga igsoon, kalimtan nato ang atong kaugalingong gawi nga kitay magbuot mga atong mga batasan nga sukwahi sa kabubuton sa Dios. Kaniadto di bakira ta o karon ato nang bag-ohon. Kaniadto himalikas ta ato na nang bag-ohon. Kay nagaingon ang pulong sa Dios, buhi ang pulong sa Dios. Busa atong kalimtan ang daan atong mga kinaiya nga dili nagkabubuton sa Dios. Busa mga igsoon, kung unsa ang atong kinaiya kaniadto sa wala pa kita nahimong Kristohanon, kinahanglan nga kung kita usana ka Kristohanon, ato nang bag-ohon ang atong kinaiya, ang atong pagsunod sa kabubuton sa Dios, kay ang pulong sa Dios buhi og kamatuoran. Ang ikaduha mga igsoon, atong para ang binhi dinhi sa atong kasing-kasing nga gitanom mutubo. Og ipadanag nato ang atong kahayag atubangan sa mga tao. Ato kuno ipadanag ang atong kahayag. Kung kita nabag-o na diha makita nga aduna na po tay kahayag, ato ipadanag atubangan sa mga tao. Nagaingon diri sa San Marcos kapitulo 8 bersikulo 34, unya gitawag ni Hesus ang tanang katawhan ug ang iyang mga tinun-an o giingnan sila. Bisan kinsa nga buot mahimong akong mga tinun-an, kinahanglan nga kalimtan niya ang iyang kaugalingon ug pas-anon niya ang iyang cross ug musunod siya kanako. Kalimtan ko nato ang atong kaugalingon ug musunod ta sa kabubuton sa Dios. Unsay maayo makaayo kanato og ang tanan nga maayong butang ato ang pagahimuon.
ang kahayag nga ipadan-ag kanato sa sa atong mga kaigsuunan. Nagaingon diri sa Mateo Kapitulo 5, versikulo 6, nagaingon, busa samang paagi ipadanag ang inyong kahayag at tubangan sa mga tao aron makita ang inyong mga maayong buhat ug daygon nila ang inyong amahan nga atoa sa langit. Ipakita ko no nato atong maayong buhat, mga igsoon. Aron daygon atong kaugalingon. Giingon dire, aron daygon ang atong amahan nga atoa sa langit. Dili ang atong kaugalingon ang kinahanglan nga daygon, kundi ang Ginoo nga tag-iya sa tanan. Daygon nato ang Ginoo sa tanan yang gibuhat kanato, maayo man o dili, kinahanglan tang magpasalamat sa Ginoo kay siya tag-iya sa tanan. Ato pong makita diri sa Isaiah Kapitulo 55, versikulo 11 nga nag-ingon. 10 ngadto sa 11. Kay sama nga ang ulan ug ang yelo nangahulog gikan sa langit ug dili mubalik didto kun dili mupatubig hinuon sa yuta. Ang pulong sa Ginoo dili mubalik kaniya nga kawang lamang. Itong basahon ang versikulo 11 nagaingon diri. Kay ang akong pulong usab dili mubalik kanako nga kawang lamang. Tumanon hinuon niini ang akong tuyo ug mulampos gayud kini. Ang pulong sa Ginoo, mga igsoon, kung unsay sulti sa Ginoo, matuman yun na, dili yun na mabakak, mga igsoon. Kaya nagaingon siya, mulampos gayud kini. Kung unsa man ang atong mga gawi nga di maayo, unsa man ang atong mga kinaiya kaniadto nga dili pata Kristohanon, labi na gayud karon nga Kristohanon na kita, kinahanglan makita sa atong kinabuhi ang kahayag ug ang tinuoray nga pagsunod ni Ginoong Hesukristo. Musunod ta sa iyang kabubuton, musunod ta sa iyang mga pulong nga gihatag kanato, kay ang pulong niya dili mubalik kaniya nga kawang lamang. Tumanon yun kini o mulampos gayud kini. Ang atong mga kinaugalingon nga kinabuhi nga kita'y magbuot, mga labot ninyo ako ning kinabuhi kung tambagad dayon og kasilo, dayon pangluod, dili na angayan karon mo nato mga igsoon nga kita mga Kristohanon. Kinahanglan muhamtong na kita diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Muhamtong kita sa pagpangalagad sa Ginoo kay nagaingon siya na ay ganti nga atong madawat. Busa angay lang nga atong daygon ang Ginoo sa tanan natong pagabuhaton, kay nagaingon siya, ang musunod kanako dili, ang mutawag kanako dili nako pasagdan ni biyaan. Mao na to ebanghelyo, kalihog manindog.